Gikan nga way nakitang milagro ang detective. Pero dili ko buhian ang detective nang. Ingon sa akong paggahilantawan, nga mulutaw gid ang tinuod. Day Paula. Parehas gud sa aso nang. Mangita gid kini asa siya lusot. Kung nasayop lang ko sa akong pagduda, musayaw gid ko nang sa tumang kalipay. Pero kung may kamatuoran, kinahanglang silutan ang makasasa. Kining gang. Doon ako isulti nimo ba? Hinaot nga imo ko sabton. Unsa man na kang? Gihangyo ko sa opisina nga ipadako sa Surigao. Basin pag maulian ang among sales dito. Mularga ka? Kung musugot ka. Ang inyo man kang kumpanya ang magbuot. Makabuot ay ko. Musugot ka? Gang, dili man tingali ko makasupak. Kay pagbuot man ka sa inyong kumpanya. Hinoon. Sakitan ko, gang. Mingaon gyud ko nimo kun malayo ka namo. Pero gikinahanglan kini sa imong trabaho, gang. Nganong pugngan tamang ka? Nga pagsalig man sa kumpanya ang gihatag nimo. Angay ka pa gani pasidunggan tungod ni ana. Mahimo ba kang mauban ako, gang? Muuban ko nimo? Unya, ang atong anak. Niya man siya ng milay. Nagtuo kang ikalipay ni Carmina nga ato siyang biyaan? Inikasayod niya nga adto ka manarbaho sa layo. Nakasiguro ko nga iyan ang ikasakit, gang. Dili ka siya malipay. Gang, ngano ko nakasulti ka man ni ana? Murag may kasuko man ako nga atong anak. Tungod lang itong Franklin. Gisayop mo lang sa pagsabot ang gibuhat sa atong anak. Nahiubos siya, gang. Kay giwad-an mo siya kabuot. Daghang ko pangandoy kang Carmina, gang. Usa may tabo sa mao kong mga pangandoy. Kung maminyo dayon siya, nga pa magkauman sa pagtuon. Ngano manggod? Dili ta makatabang kung maunay mahitabo. Kaano kung ka sa mga damgo no alang sa atong anak? May damgo sab si Carmina, gang. May mga pangandoy sad siya, ingon man si Franklin. Ano na, gusto na. Di na tayo mag-isikutan na. Kung mao na, ako rin mularga pa ingon sa Surigao. Ngano, kang? Mahimo na din mo larga karon sa laing lugar? Kung esensyal o kung makapakita kong ikong dokumento nga magbatuod nga dili ko positive. Nganong karon man sada mahitabo? Malarga si Papa, ma? Adto ko na sa destino sa Surigao, kay hinay ang sales dito. Si Papa may himuong Salvador del Mundo sa ilang kumpanya? Tingalig dako ang pagsalig sa kumpanya sa imong amahan. Iuban ta niya? Dili man tingali. Kung mahibalik na ang sales ditong dapita, mahimong biyaan ra ni Papa nimo ang maong lugar o mabalik na siya din hinak. O niya, ma, muuban ka niya. Mauunta iyang gusto. Pero dili mahimong biyaan ko ikaw din hiuy. Mahiubos si Papa. Kung tinuod siyang amahan, nganong mahiubos man siya. Bugtong kagud na mong anak. Pero mag-uol ka gyud, ma. Natural. Pero mahimo naman gihapon may magkasulti ba? Mag-video call, good. Ako man gihapon siyang makita. Nganong mahasol magid ang tao man, no? Unsay buoti mo ipasabot, nak? Maayo og performance si Papa sa iyang trabaho. Pero kinahanglang maproblema pa siya. Problema ba ang pagbiya sa pamilya? Mag-uol ka? Of course. Mingaon ko ni Papa. Ay, tingali kun makatrabaho ko, mahitabo sab nga adto ko madestino sa layo. Carmina. Pero kinahanglan atubangon nato ang factual events, ma. Nga kunon say alang ka nato, atong dawaton.
Mularga ang imong papa sa Surigao? Moipong ni mama. Magdugay siya dito? Depende. Kung masalbar dayon niya ang problema, makabalik siya dayon din Nalipay ka nga malarga si Papa? Malipay ka kay makabisita ka naman ako. Nalipay ka, no? Wa ko malipay, Bebsoy. Nga nung malipay man ko, nga ikaguol man nimo nga malayo ang imong papa. Libre naman ka makabisita na ako. Tinudlanay ba yang akong love nimo, Bebs? Kung dili mo ko makabisita nimo, gusto lang kong magpalabay sa kainit sa una sa imong amahan. Wa magig ko mahadlok niya. Sorry, Peps. Musamot noon nga, dili una kumuha sa inyo. Samtang wa pa imong papa. Kitingalig, ikaw unya iyang kasabaan. Nganong iyaman kong kasabaan? Kaya nagtuman ka man sa imong gusto. Dili ba gisultihan ka naman ako? Nakon ako mo'y mahigugma. Mo'y makapugong nako. Not even my father. Pero lahi ng sitwasyon na, Bebs. Dili lang ko ta mamugos. Pero kinisay ti man, Bebs. Sa higayon nga, doon na ako ikapakita sa imong amahan. Nga maong akong diploma. Dili sab siya makapugong nako. Pag-take mo exclusively. What do you mean? Kung sakto na ako sa pagpangandam, Bebs, pakas lang tagid ka. Tinuod ang akong nadunggan gikan de Carmina dong, nga mularga ka sa Surigao? Tinuod bitaw nang. Oh, magpalayo na noon ka. Unsaon man. Mamay hangyo sa trabaho. Pero di ko magdugay dito. Muban si Day Paula. Dili ko na siya makahimo sa pagbiya sa mga anak. Sakto sad. Gusto lagi anta ko magigsulti ni Franklin. Nanasad ka. Ako kong biyaan ang akong pamilya nang. Labaw sa tanan ng akong anak. Mangayol ang takon yag assurance nga dili kanya binuangan sa Carmina. Dong, ako lay pasalig nimo. Nga di gyud na buhato ni Franklin. So hito na ko sa batasan itong bataa dong. Pero lahi gyud na akong amahan gyud mo imo pasidaan niya. Nya lagi. Wa naman siya salig nimo. Di naman unta ko manghilabot niya. Priority na akong pamilya. Labi na gid sa akong anak. Unya, kay priority man sad niya nga makalikay siya nimo. Dong, ayaw na lang gud panganti nga magkita pa mo. Nahadlok ko nga may muabot na sang gubot. Og mahimong ang gubot nga akong gikahadlokan, makaamong gyud sa inyong pagpuyo ni Day Paula. Madayon ka gid og larga pa? Madayon nak. Dili na day istrikto ang PR dito sa Surigao? Sakto man mi sa dokumento. Doon na pa di kilaing kauban? May request ko nga iuban ako si Tito Benny mo. Siya nga akong kaabag dito. Maayos si Ben kay suwito na ko niya. Ingon man sab siya, nga rin ako. Mura di mo uyab. Nak, ayaw pasagdis mama ni mo ha. Di, uy. Gustong tanan ko siya na doon. Pero ikaw may iyang gipili nga ubanan. Mingawon sab kong mama pa, uy. Naibaw ko niya na. Nakita na ko unsa ka-attach ni mama ni mo. Magdugay na ka dito pa? Depende sa mong lakaw. Di na lang ko manugo ni mo nga magbantay. Dako ka na. Naibaw ka unsay sayop o unsay husto. Basta nak, di man ilang yun. Daghan ko pangandoy para nimo. Ipaniguro ko nimo pa. Nga dili ko pakyasan ang inyong pagandoy. Na-in-love man ko ni Franklin, pero dili sab na ko ikalimtan nga ang inyong paningkamot alang ragid na ko. Salamat anak. Pa, Sulti lang niya si Franklin. Nga may mong nasayop ko sa pagbalibad sa iyang hangyo. Pero angay sa niyang hunahon
nga amahan ko nga naglantaw sa kabulahanan sa iyang anak. Wa magud masuko si Franklin nimo pa. Wa siya masuko pero nahiubos siya nako. Ingon man gani si Franklin pa nga tahuro niyang imong desisyon. Bisag wa ka dinhi, dili siya mamisita nako. Unsa? Mao lagi. Tingali ko ako imo sige hagpahinumdum. Ang ako rin kinuntang gusto, anak. Nga pagkatapos kasi mong pagtuon. Ayaw ka bala ka pa. Ako nang saad nimo. Nga humanon ko gid ang kurso nga alang nako. Ako cellphone. Uy. Si Pao naman nanawag. Hello? Ben, mahimo bang magkita ta? Ha? Mupasidaan lang ko nimo. Ayaw tug ani si Jason nga nanawag ko nimo. O gusto kong magkita ta. Unsa ba yung tuyo ako? Paula? Unya mo ra masayri. Mahimo ba, Ben? Oh, okay. Asa? O unsa oras? Salamat nga wa ko nimo pakyasa, Ben. Wa ko masayod sa akong itubag ni Jason kung mangutana siya sa imo tuyo ako. Kung wa mo'y tinaguan ni Jason, dili ka angay mahadlok, Ben. Unsa ba mo tinakuan? Kana mo'y akong tuyo karon, Ben. Ha? Nahibaw ko. Dako kag utang buot sa akong bana. O kay daghan siyang nahimong kaayuhan nimo. Nakasiguro ko nga dili kagid makabalibad niya. Bisag unsay ihangyo niya nimo. Tinod na, Pao. Dako utang buot siyang bana. O sakto sab nga hindi ko makabalibad. Pero kung makadaot niya, uka siyang pagpuyo. Magkamausob kong balibad. Kinsay kabitro ni Jason? Kabit? No! Way kabit si Jason. Tarong ang iyong bana. Di ka siya malugal kay usik ko sa kwarta. Ben, may asawa ka usab. Og labing siguro, may panglantaw ka sa kaugmaon sa inyong mga anak. Pao, kung kamatuoran mo imong kinahanglan gikan ako, ako lang ituganan. Way kabit si Jason. Sa ato pa. Pakyas ko sa pagduol nimo. Aron magpakitabang. Di sa mahimo nga magtumutumo ko sa pagsulti mo. Makadauta siyang pagpuyo ni Jason. May kausaban ako na matiktan ni Jason, Ben. Kausaban? Nakahimo siya sa pagpaghilad nako. Daghan ang higayon. Sorry, Paula. Sa imong personal lang kinabuhi, huwag mo tayo ko'y labot. Pero di sa bahimong butang-butangan ko sa si Jason. Nabisag nakasa siya, ako isang panalipdan tungod kay may utang buot ko niya. Isa ba mga turunganon, di ba? Tugan nilagod ko, Ben. Ako ipasalig nimo. Ipanumpa ko. Nga diligin ako tuganan si Jason nga ikaw mo'y mitugan ako. Promise. Paula. Ako nang isaad nimo. Uy, mahibaw unsa may imong itugan karon kanako. Kamatuoran lang ang gusto kong madunggan gikan nimo, Ben. May pamilya ka usab. Tamis puy-an ang malinawon ug malipayong pamilya. Paula. Dili tingali ako ang pagayuan mo 100% nga informasyon may tungod ni Jason. Gawas ka suod, ming amigo. Isip tingali ko baka ako pag nudnud sa kalautan. Sa ato pa, mas labaw mong gipatigbabaw ang inyong kasuod. Kay kanako nga iyang asawa. Nga gusto lang mangayog katinawan kung angay ko pabang lugwayan ang among pagpuyo. Hinuon sakto sad ka. Dili ikaw mo'y akong duolon aron pangayuan og saktong impormasyon. Parehas mo mga lalaki.
nga mahimong magtabunay sa inyong mga kasalanan nga to sa inyong asawa. Paula. Okay ra. Dili ko ikaw pugson. Ang ako ba? Makonsensya ka untay nag-abot sa higayon. Nga ako na mismo mo ay makakita sa kamatuoran. Imong giadto si Ben, day? Nahibaw ko nang nga diligid mo tugan si Ben. Tungod kay nakautang siya kabubuton ni Jason. Unya, nganong imo pa man gyud siyang giadto, day? Mutug-an tong dong Jason. Bahala na gihasultihan si Jason nga nakikita gyud ko niya nang. Gusto ko lang makita ang iyang reaksyon. Unya, doon na kay nakita. Day? Doon na ka ba'y nakita? Doon na nang. Doon na kay namatikdan sa reaksyon ni Ben? Ug nakapasamot ni sa imong pagduda? Husto ka nang. Pero gisabot man sa dinuon ako. Nganong diligid mo tugan si Ben. Dili siya gusto nga siya mo ihinungdan kung nganong maungkag ang among pagpuyo ni Jason. Kay maungkag yun ay inyong pagpuyo, day? Kung pananglit, sakto ang imong duda? Gibubo ko gud ang tanan kong panahon sa akong pamilya nang. Wa ko ipursige ang nakatunan ko sa kurso nga akong natapos. Kay gusto kong silbihan si Jason. Misamot ang pagbubo ko sa akong panahon sa akong pamilya sa dihang nataho si Carmina. Ako nang nakita, day. Kay inyo naman kung gikuha aron mo alaga ninyo o sa bata nga mao si Day Carmina. Dili man tuod ako mao'y nag-andam sa pagkaon. Pero gipaniguro ko nga puno sa sustansya ang makaon sa akong bana ug anak. Ingon ni ana ang pag-atiman ko sa akong pamilya nang. Unya karon. Pasakitan ko. Ilaron ko. That's unfair. Day Paula. Kanang ilaron ka nang. Sobra na nang. Dili ka kay makahatag og laing higayon ni Dong Jason. Kung ugali nakasaha man siya. Dili nang milay. Ki-imbestigar ka ni Paula? Oo lagi. Nakalitan ko. Alam siya sudyay ha? Jason? Itilang magtuo si Paula nga bayot ko kami sumbong din mo. O sa may gusto niya masayaran? Kung may kabit ka ba? Paita. Kikuyawan ko sa akong pagkatubang ay Jason. O naluoy ko ni Paula. Angay kaluyon ng asawa, Ben. Angay siyang kaluyon kay nakabana siya duhay personalidad. Pero nalinguha ko nga mawa ni nako. Alam siya sudyay ha? Isa mo tagil ko kagilty. Nga matubag sa kunggang. Ang iyang gibasihan sa iyang duda, tungkol kay imo siyang giilad, nga nausab ka na ko no? Mahal ko si Paula. Gigugma ko siya. Ug dili ko makatugot nga mawa siya sa akong kinabuhi. Jason, kinalanghugton mo na imong desisyon. Nga likayan na gyud ang mga bataong lalaki. Labi na gyud si Franklin. Ben, O siguro, Jason, nga di pa panidaan ka na si mong asawa. unsa? Nakikita ko siya nako. O wa ko ni bauri nga dili ka pasultihan nga iya itong gibuhat. Maunda ko akong pagduda. Nga nangita siya glaing paagi. Aron iya yung madiskubrihan ang kamatuuran sa iyang duda. Bebs, magkita ta ugma. Nga naman? Patabang ko nimog pili para sa mong project. Unsa mang oras sa Bebs? Mga 3 p.m. Hala, Bebs, di pwede. Kay doon naman ko po'y klase. Until 4 nga akong online class. Mao ba? Sagdi na lang. Ako na lang musoroy sa mall. Pwede na daing
nga mag-mall? Pwede naman tingali. Mahadlok man sa kumugawas, uy. Labi na din ako kauban si mama. Madakpan pa lang unya ko. Magpadakop sa day ka. Yabag man ka, Bebs, uy. Kanasam ko no, mulargas papa ni mo. Wa pa ko mahibaw, Bebs. Wa pa man sa masulti si Papa kung madayon baka ang yung larga o kanus-a. Kung madayon gani, Bebs, ayaw ba pasagdi si mama ni mo, ha? Of course, no. Diligin ako pasagdan si Mama. Ako gana siyang partner in crime. Ikaw? Oh, nga naman ko. Dili ka gid mo ari sabay? Ayaw na ron, Bebs. Dili ko gusto nga makaingon si papa ni mo nga nagpahimos ko sa higayon nga wa siya. Respeto hisab ang akong desisyon, Bebs. Okay, Bebs. Basta ugma ha. Muadto ko sa mall. Mananghit ko nimo kay tingalig. Doon ay makakita na ko nga imong amiga. Pataka unyag sumbong. Mutuo sa day dayon ko. Patagon sa una ti kag imong katarungan, no. Kana gid, Bebs. Saludo gid ko sa imong ka-bright. Gang, sa sunod simana namin malarga si Ben. Madayon gid ay ang inyong paglarka? May memorandum nga abog na dawat ni Ben. Kining mamalit unta kog underwear na ako. Ubanan ko nimo? Kanus aman? Ug maunta. Ay, di pwede kang uy. May meeting mi sa akong kasosyo sa online business. Kung karon lang di ka mamalit. Gikapoy man ko gang. Giyatagan mig 1 week nga bakasyon aron sa pagpagandam sa among kinahanglanon sa among paglarga. Doon na may mall dito sa Surigao, di ba? Mas nit maginang preparado ta nga mularga. Kung sa gubat pa, armado tang daan. Mas maayo man sa nang makat-on kag shopping nga ikaw ra. Mauna niya ni mahitabo nimo kung tuwa ka na sa Surigao. Gang, nagduda kapag maghihapon ako. Wife's instinct matingali ng magdudagang. Gituganan ka ni Ben nga nakigsulti ko niya. Nga ako siyang giimbestigar. Gituganan. Pero huwag ko masuko. Kay imo man ang katungod. Ipanumpa na ako, gang. Nga wag ko magbinuang sa atong kaminyoon. Promise and hope to die. Hay, salamat. Nakapalitin ko illustration card. Kung mahuman ako sa akong project, ipa-screenshot ko ni. Aron mapadaday na ako sa messenger sa mong teacher. Gutom ko da. Ay, nugon eh. Dili na ako kauban akong Bebs. May ibang kanting lingkuran na niya ng fast food chain. Anak na lang ko. Di na ko kaantos kung kagutom. Naibaw ko. Nagpabilin pa ang pagduda ni Gang. Tumanon kong hangyo ni Ben. Maglikay na ako sa mga batanong lalaki. Labi na gini Franklin. Sakto na tingali niya akong kipamalit ng mga briefs o medyas. Hey, kibuligan ko sa panahon na. Ako siyang duulon. Mintas lang to. O pa siya makabantay na ako. Sagagid ka na. Pauli na ko. Uy. May migulit sa kong abaga. Ipugnan ko madili makatindog. Gusto lang ko magigsulti ni mo. Tito Jason! Please, lingkod lang. Ayaw pag iskandalo. Kay kandiot na akong tuyo ni mo. Naibaw ka ba? Nga dugay ko nang gipangandoy kinay kayo na. Salamat nga may abot ragyat. Unsa may mutoy ko? Uyab na di mo sa akong anak. Nahibaw ka na gyud sa akong tinguha sa imong anak.
Nananghid ko nimo. Pero imo kang gibalibaran. Mauding may balibad ka. Oh. Kay may gusto sabdi ka nako. Hinaya lang na imong tingog, please. Pero ang bugos man ka. Ako ko'y gusto nimo. Ang imong anak mo ay akong higihigugma. Amay tungod ra sa kong anak ang atong panagsultihan. Ngano? Imo may buwagon? Dili ko maka-afford ano sakitan ang akong anak. Ikaw mo iyang kalipay. Then, let it be. Mahal ko si Carmina. Kinsa may mupahilak niya, akong kontra, akong kaaway, ug akong panimaslan. Nalipay ko nga nakadungog ni anak. Pero, mas labaw ko malipay kung sabton mo ang akong kasalanan. Kung nakahimo man kong sadyan mo. Sabton? Oh, hinayal ka ng tingog ni mo. Piday ni Ang butang ko ipasabot. Nga imong sabton, nga imo ko pasayloon. Kung wa ka man makagusto sa kong gibuhat. Tao lang ko, Franklin. Huyang busa. Dili ko sayang makontrolar ang akong kaugalingon. Tungod kay tao ka? Tungod kay huyang ka? Akong sabton ang imong tinguha nga rin ako? Dili na mahimo. Franklin, mahimo ba? Dili ito magsulti din here. Dili na ko nimo mailad. Ubisig ka sa. Dili na ko muuban sa usa ka demonyo parehas nimo. Franklin, Imo pa ganay uron kong pugngan sa pagbiya na ko. Isinggit ko din kung unsa ka. mo lagi si pagsalig na ako. Gang? Gang? Kinsay mo gikaabot din eh. Ha? Oo, makoy kaabot din eh. Ayaw na lang pamakakgang. Human kong pamalit sa ako mga kinahalanon. Dinhi ko agi og akong nakita si Franklin nga nagkaon din eh. Si Franklin? Magawas na din ka. O ato ti ka explikahi sa gawas na ning mall. Hain man si Franklin. Mila ka na. Oh, dali na kang. Ato ta magsulti sa auto. Aron pasabton ti ka. Gano nga gikaabot na ako din si Franklin. Dito mas kong mamalit sa kong project eh. Nagkita na hinuon mi dito sa tao nga akong gilikayan. Sa tao nga giisip kong demonyo. Kinahanglan makasakay dahin ko. Gang, ano may abot pang ka din eh? Gipauban ka na ako aron makatabang sa pagpamalit sa ako mga gikinahanglan? Sa akong paglarga, may balibad ka. Unsa lagi imong tuyo ni Franklin? Human ko pamalit, nakahukom ko nga mo pauli na. Nakaagilan ko sa gikan ani Franklin. Hinungdan nga nakahunaw na ako sa pagduol niya. Mauragin akong kuan, kining akong ihangyon ta niya nga dili niya pasakitan ang atong anak. Nganong may kalagot man si Franklin nimo Gang? Oh, ha? Giwakli ni Franklin ang imong kamot. Nga mo agbay unta niya. Gang, nga naman, doon na kay papaniid ako. Unsa? Nga na ibaw ka man sa reaksyon ni Franklin. O ganon dili ka mang miabot din sa mall nga bibalibad makaganina sa dihang magpauban ko nimo. Gituyo nimo ang pagbalibad kay gusto nimong panidan o nagsuhol ka panidan ko nimo? Ha? Daotan ba? Kaya sa ato pa. Huwag ka na ganay pagsalig na ko. Daghanag na usab sa imong pagpakig-uban nako, Gang. Busaangay man sa tingali nga muliho ko. Aron panidan ka. Gang. Dili ko makatugot nga magtipon tas pagpuyo. Nga doon na kay gitago gikan nako. Labi na gyud kun imo kong traidoran. Anong nagkita pa mo dito sa mall?
Nganong iya pagid kong duol. Hapit wagid ko makapugong sa kong kagalingon. Ako bakang tuganan si Bebs sa matuod nga pagkatao sa iyang amahan. Kung ako sa siya tuganan. Mangaon na tagang. Mamauli na tagang. Sukog yapon ka nako. Wa man. Dagan lang ko gyud na una. Please. Hapit ako mular ka, gang. Dili ka ba makahatag na akong peace of mind, gang? Basta ayaw lang yung hilabti ang kalihukan sa atong anak. Ingon man ni Franklin. Gusto lang kong malipay ang atong anak. Mao gani unta tong giduol na ako si Franklin. Ngano suko man kayo si Franklin nimo? Ambot. Mo sanay wala ko hisabtin atong tawhana. Siguro alang gid kang nga tinud-anay ang imong tinguha sa imong pagduol ni Franklin. Gang. Gusto lang kong malipay ang atong anak kang. Naninguha kog maayo nga dili mapakyas ang atong anak sa iyang pangandoy. Nga dili siya mamahimong produkto sa usa ka broken marriage. Ako bakang tawagan si Bebs, no? Uy, no. Ibagting ako cellphone. Si Bebs mo inanawag. Bebs? Hain man ron ka? Diya sa bahay, Bebs. Nakapalit ka na sa imong project? Nakabalit na. Nga naman unta? Mao ba magipaghuman sa mong online class? Ang ako lang ba kun wa pa ka makalakaw? Mahimong ubanan ko ikaw. Uy. Anugon, good. Unsi ano kun? Ikauban taon tati ka. Pero, niya naman ko. Nakapalit naman ko para sa project. Ay, mao ba? Sige, okay lang. Magsulti na lang ta. Babs, unsi na hitabo? Nang kupaw manggod ka. Doon na kay problema? No. Wala ko'y problema kay Bebs. Anya, ngani nang kupaw man ka? Kuan, kapoy rin eh. Nagdali magod ko, kuan, palit ganiha. O, nadali sa kong papauli, aron tawgon ka na ako. Pero, imo man hinuon kong naunhan. Mao ba? Anya, kumusta naman akong Babs? Okay na, kay nanawag man ka. I love you, Bebs. Love you too, Babs. Bisag unsay mahitabo, Bebs. Dili gina to isurrender ang atong relasyon, ha? Of course. Tabanan ko gid Babs ang atong relasyon. Tingali gid kay mo surrender, ha? Kay ni hangyo unya, ikaw di mo surrender. Dili, oy! No retreat, no surrender ang akong motto, Bebs. Una. Mo gid-gidaan ako di mo, Babs. Mo ani bisag supak si Papa nga sayo ko nakigrelasyon. Ako gid siyang gisupak. Di ka kamada sa iyong bahad, Bebs. Bahad? Tingaling hadlokon ka nga paundangon kag eskwela. Kung di ko nimo buwagan. Oh, magminyo kog sayo. Ha? Ngano? Dili ka makabuhi na ko? Uy, makabuhi, uy! Pero, kuan, kanang daot lagi. Mo, ikaw cute. Bitaw, Babs, oy. Nahibaw ko nga, dili na buhaton ni Papa. Pero kung namugos kit siya, mangita na lang kong trabaho. Magampo lang ta, Bebs. Nga way sa gabal ang atong relasyon. O makahuna-huna unta ang imo papa. Nga hatagan ta diyag kagawasan. Aron dili ta mapugos og desisyon nga dili makaayo na to. Please, Bebs. Timan ilang gud. Lig-unon tag samot ang duha na to kagugma. Oh, Day, doon ay nahitabo sa inyong lakaw. Nga naman di ay nang. Klaro? Oh, klaro mo lang. Dali kami gawas sa auto ug nagdali ka nga misuod dinis bahay.
Doon na lang ko'y wa mauyon ni Nang. Ha? Unsa may wa nimo mauyon eh? Nganong iya magyung initan si Franklin. Unsa? Nanawag na ako ang detective nga akong gisuhulan. Iya akong gipadali sa pagpaadto sa mall. Kay giduol ko na ni Jason si Franklin nga nagkaon. Mao ba? Mura ko no, giagbayan ni Jason si Franklin. Pero dali siyang giwakli. Pero wa makatindog si Franklin. Nganong iya man taong hasiun si Franklin, oy? Kung wa siya makagusto nga si Franklin mo boyfriend ni Day Carmina, wa siya mahimo. Kay uyab naman silang duha. Dili na maoy akong gituhuan nang. Unsa? Ngano man di ay day? Unsa may imong gituhuan? Nang, Day? dili giduntan ako palaptan pa kining maong pagduda. Kay sakitan ko. Og nahadlok nga mapakyas ang among anak sa iyang pangantoy. Ngano lagi day? Unsa may imong duda? Nga may gusto si Jason ni Franklin nang. Ha? Bayot si Jason? Nang, Day, day, ayaw na palabis sa imong duda. Duda ra na, di ba? Wa ka pa iligong ebidensya. Aron sudyaan si Dong Jason. giampo ko nang ang akong duda way kamatuoran. Sakitan ko nang. Labaw kong sakitan kung mapakyas ang akong anak sa iyang pangandoy. Nga dili mamahimong produkto sa usa ka broken marriage. Pero day, wa man gyud sa itsura ni Dong Jason. Ay nga. Ay, dada, ay, ambot, ay. Hangtod sab ko nang. Sukat sa among panagtipon. Way kausaban ang iyang pagmahal nako. Ang iyang pagpangga nako. May tungod sa datong. Good provider man si Kang. Hinoon, dili man ko pareha sa ubang mga asawa nga magsusigid sa iyang income. Wa man tingali magkuwang si Dong Jason sa paghatag sa inyong kapitso, day. Wa gyud nang. Maunay hinungdan nga kaniadto pa. Wa gyud ko mabatik ingon ini. Karon lang gyud. So nakabantay ko nga doon na siya kausaban. Unya, day. Kining... Unsa man na nang? Kung pananglit, tinuod ang imong duda. Imo siyang sabton. Dili nang. Day, Paula. Unsaon ko sa pagsabot niya nga iya namang gipanimpad ang kaugmaon sa among anak. Ayaw kong ignanang. Nga wa gid siya masayod sa matuod niyang pagkatao sukad pa kaniadto. Ay, tingalig na masin lang sa si Dong Jason. Namasin siya nga iya kong mailad. Oo nang. Ang kunon ko. Nailad gid ko. Gwapo siya. Heman. Heman tayon di ay. Day, Dili ko siya mapasaylo kung matinuod man gyud ang akong duda nang. kuhaan ka nang, dili gyud ka mo sabot ni Dong Jason. Dili gyud nang. Tungod kay iya kong giilad. Ikuha ti kag tubig, day, ha? Nang. Ayaw lang ko nagtugani si Jason bahin sa atong gipanagsultihan nang ha. Why problema, day? Kinahanglang lig-unon ko pa ang akong duda. Sige nang, palihog ko kuhag tubig. Emilay, Oh, gikan ka nagkigsulti ni Kang. ay kadiyot lang sa dunga kay gisugo pa kung day Paula og tubig. Tukani din ko ha, kung noon sa inyong gipanagsultihan. Mulad ka na hinuon ko. Ingon ini pang nahitabo. Ay kadiyot lang jud kaayo dong ha. Ako unang ikuhagbog ng tubig day Paula. Salamat nang. Day, gisugat ra ba kog pangutanan ni Dong Jason unsay atong gipanagsultihan? Unsa may mong kitubag? Wa pa day, kay nagdali man kog kuhag tubig. Day,
Ayaw intaw ninyo pakyasa ang pangandoy sa inyong anak. Mahal ko ang akong anak nang. Maula giday. Kung dili gyud mo magkasinabtanay si Dong Jason, unya mo sampot sa inyong panagbuwag. Nahadlok ko nga mo'y sakitan ang inyong anak. Huwag ko magtuo. Nga moabot na mo kini maong problema nang. Dili ka pa man siguro sa imong duda. Ayaw lang pudli kayo si Dong Jason. Mahibong unya day Carmina. Bisan sa huna-huna lang nang. Huwag ko magtuo ngayon ini ang akong bana. Dili ko makadawat. Day Paula. Ambot. Ambot ang huwag ko masayod ko nun sa akong buhaton kun matinood ang akong kahadlok. Day. Ang akong bana. Naibog sa boyfriend sa akong anak. Oh my God. Day, husto na. Husto na. Kung matinood man gali ang akong pagduda nang makapatay kitingali kog bana. Ma, naghila ka? Oh, wa man. Namuwala gid ang imong mga mata. Tungod lang tingali nis kainit nak. Basta ha, wa ka maghila ka. Wa lagi. Unsa may akong hilakan? Nauman kay ni nga nangutan ako. Kakapoy sa mo online class, oy. Hinanggawas na unta mi si Franklin. Oh, kay nagsabot ti ay unta mo. Oh, wa man hinuon. Iya magudod akong paubanon ma kay namalit siya mga gamit alang sa ilahang project. Pero doon naman ko'y klase. Mao tong siya na rin milakaw. Wa ka magselos nga si Remy Lakaw? Ganun magsalos man ko ma. Nga nako man kong pagsalig niya. Gawas pa ma, doon naman po sa ko'y klase good. So, mao tong ako na lang siyang gibalibaran. Ayaw lang gid intawon ibaylo ang imong klase anak. Sa inyong soroy-soroy ni Franklin. Of course not, ma. Di naman sagod mamugo si Franklin, ma. Ilabi na gyud kon ang rason ang among pagtuon. Mular ka na ra ba si Papa nimo? Mga pila ka siya kabuan nga malayo nato, ma. Depende kung musaka na ang ilang sales. Mingaon ka gid ni Papa nimo nak. Siyempre, ako gud siyang papa. Og makahigayon na si Franklin sa pagpamisita nimo. Dili, ma. Nga naman? Dili man ko na niya pahimusan ang higayon nga wa si papa. Ako may mingawan sa akong bebs, ma. Uy, ang akong cellphone. Madali kog sud sa akong kwarto. Aron adto na ko tubagon ang tawag. Ay, nakasiguro ko nga si Franklin gid ning nanawag. Wagid ko magtuon eh. Nga magkita mi ni Tito Jason dito sa mall. Magani kay wa mo hiabti ni Day Paula. Oh, aha? Kay kauban ni Nias, Tita Paula. Wa sila mag-uban. Pero may dalik agpa si Day Paula ni Dong Jason sa mall. Nay. Kung naabtan pa ming Tita Paula, mao na tingali na higayon nga tug-anan ko siya sa matuod nga pagkatao ni Tito Jason. Mutukan sa di ka. Bisag di ka pangutan-on ni tita ni mo, Paula. Ambot ng ka, Nay. Franklin, kinahanglang mangandam ka, ha? Unsa may akong pangandaman, Nay? Dako ang akong pagtuo nga sukit-sukiton kag yung Day Paula mahitungod sa tinuod nga hinungdan. Nganong dili ka na mo ari sa bahay. Iyan na bitaw kong giimbestigar, ana, Nay. Nakikita na gud siya nako. Lahi na ning sitwasyon na, Franklin. Ha? Unsay buot nimong ipasabot, Nay? Giabot nagpagduda si Day Paula nga may gusto nimo si Dong Jason. Nay. Mauna ni ang akong gikahadlukan. Mao gani nga gihangyo ta ka nga likayin na las Day Carmina. Kinahadlok ko nga moabot gyud ang higayon nga akong gikahadlukan. Gihigugma magud nako si Carmina, Nay. Dili sa mahimong isurrender nako ang akong love niya. Unya,
Unsaon mo man sa pagtubag si Day Paula kung iya kang sukit-sukiton. Mulimod ka, Nay, Franklin. Wa ra bagyo'y tinaguan dong nga magpabiling tinaguan. Ang akong gikahadlukan nga inigabot sa gayon nga himatod-an ni Day Paula ang iyang duda. Maapil ka gyud sa iyang kasoko. unsa may akong buhato, Nay? Ako na lang tug-anan si Tita Paula. O niya, si Day Carmina. O niya, tabak sulti. May nanuktok sa pultahan. Sige, bye. Nay, Nay! Ay, unsa man ni, oy. Ganong dili man gawas to ng among relasyon sa kong babes. Nga nang nanarangkaman ka na eh. Ha? Ay, uwa man. Manuktok ka ako kung wa pa ni mo trangkahi. Na, natrangkahan lang tingali to nako, Day, pero wa tutuyo ah. Oh, nga naman, Day, unsa may imong toyo? Si Mama ba nay? Hmm? Naghilak to siya? Ambot lang. Nagkuyog man to sila si Papa nimo sa ilang pagpauli. Oh, nagkuyog ti isa lang duha? Oh, kay sakay naman sa auto si Mama nimo. Pero, wa ka sila mag-away, nay? Kanay dili na nako matubag, Day. Pero ngano nakapangutana ka man kung naghilak ba si Mama nimo? Namuwang magod iyang mga mata. Tingali gipiskat. Nanay saboy. Unsa man di ay. Unsa man human na inyong klase. Na gusto ka mag-snacks, mo anti ka. Humay na among klase, nay. Pero ayaw lang pag-anda mag-snacks, nay, oy. Hapit naman sa atong panihapon. Luto lang di ay kog sayo anis panihapon. Tingalig, gutmon ka. Nang, wa man gid magawa si Paula. Ngano wa man sad ka musud sa inyong kwarto? Guilty pa ko, Nang. Dugay man mo nag-istorya. Unsa may ang gisumbong nimo? Do. Angay ka nagyong magbantay. Nagduda na siya nga may gusto ka ni Franklin. Unsa? Mao na iyang gisulti na ako, dong. Tinuod ba gid nga iya kong gipapanidaan? Mao na iyang gisulti, human ni adtong hitabo nga imo siyang giilad o gatong imong gipugos si Franklin aron pasakyon sa imong auto. Nang, nakaila ka ba kinsay iyang gisugo aron ko panidaan? Kana dong wa gyud kay kalibutan ana. Ako gisadaan ining tanan. Oh, ang lain sad kaayog mamasangil ka namo dinhi dong. Wa gyud taon may kalibutan sa imong kalihukan in taon. Hapit na para popular ka. Aw, mas maayo sa dong nga magkalagi una mo sa Day Paula. Aron dili mo samot ang pagduda niya. Pero nang dili ko mahibutang nga magkalagyo sa kong gang. Nga ingon ini ang sitwasyon. Pakiksulti lang siya dong. Naibuong nabias day Carmina ay nganong nang hubag ang mga mata ni Mama niya. Mawaw palagi ko, Nang. Guilty ka man, God. Unya, ingon ana na lang ang inyong kahimtang. Huwag ganay. Unyang magsusi ang inyong anak. Unsa may imong ipangatarungan? Bahala na lang. Dong ayaw gyud pa mahala. Matud pa ni Day Paula. Kutobra siya sa pagduda. Pero, kung maglikay ka niya, mutubo ang maong duda. Ayaw ginagawa ta dong. Angayan kayo ming may posing tinisikang. Angayan kayo siyang nagsulob sa iyang tuksito. Lalaking lalaki kayo nga kumpana. Himan kayo tinisikang. Unya di ay. Usa siya kapayot. No. Dili tinuod ang akong pagduda. Dili tinuod.
Gang? Imong gisudong ang litrato sa tong kasal. Ako nang gisusi pag-ayo. Diin ko masayop sa atong panagtipon. Wa ka masayop, Gang. Unya nga nakahimo ka mas pagpangilad na ako. Tungod sa akong pagmahal nimo. Tungod sa sobra kong paghigugma nimo. Pero ako na tong gibasulan. Uminsaan ako. Nga dili na mobiya din sa ato kung wa ko'y biyahe. Tuhoy ko, Gang. Sorry kayo. Tugani ra ko tinuod kang. Doon na ka ba'y kitago na ako? Wa, Gang. Wagi ko gitago nimo. Mas maayo pagtug-anan ko nimo karon kang. Mahimong musabot pa ko nimo. Sa may ako itugan nimo. Kun may diferensya ba ang imong pagkatao? Gang. Gang, kung doon na may diferensya nga akong pagkatao, kani adto pa unta, imo nang madiskitaan. Wa, Gang, wa. Ikaw ra gyud ang gipitik sa akong kasing-kasing. Dili ko ta mag-away. Mulargan ako. Maluoy ka. Hatagi kalinaw nga akong malahuna. Aron matigayan ang akong trabaho sa Surigao. Aron sa ingon, makauli dahin ko din eh. Please, Kang. Please. Nagkinahanglan sa ko kalinaw sa una-una kang. Kang. Unya ra tingali ko makabaton og kalinaw sa una-una. Kung masayran ko na ang matuod nga hinungtan. Nganong imog yung hilabtan si Franklin. Kang. Si Franklin mo ikalipay sa akong anak, Kang. Naibaho ka gid, Kang. Suportahan ko gid ang akong anak asa siya magmalipayon. Nay, wala ka kita magawas si mama silang kwarto, no? Tingaling nagsulti sa papa ni mo, day. Tuas si papa silang kwarto? Mapagipagsud. Tingaling nagsabot sila. Kung sa ilang buhaton, sa higayon nga mularga nas papa ni mo sa Surigao. Nag-away sila, Nay? Wa man tingali. Mag-away na hinoon sila. Nga mularga nas papa ni mo. Maugani. Kung gusto ka makigsulti nila, ato hinoon day. Pangutan kung ipaandam ko na ba ang lamisa aron manihapon hata. Di ko lang sila sa muko, Nay, uy. Di gali nag-happy moment silang duha. Kay mularga na si papa. Franklin, doon na kay problema? Ha? Kaniharap ang kong nakamatikod, nga wa ka mahimutang. Dili ko ni mo tuganan unsay imong problema. Speak up, son. Aron doon na daay ko ikatabang. Tugani ko unsay nakahasol nimo. Nagduda na gyud si Tita Paula, ma. Nga may gusto na ko si Tito Jason. Unsa? Mo ni nakahasol ako, ma. Dako ning problema, ha, ma. Na kung dili dayon masulbad, tingalig, mabuang ko. Calm down, son. Ayaw pagpinutong. Way problema nga dili masulbad. Kung gamiton mo lang ang imong sentido komon. Wala ko masayod ko noon sa akong buhaton, ma. Sa sinugdanan pa lang, gihangyo ko ikaw nga likay si Carmina. Pero namugos ka gyud. Main sister ka gyud nga dili mo isurrender ang imong pagbati ngadto niya bisag dunay tensyon. Mahal man gud ako ang akong babes, ma. Way kagawasan ang inyong duha ka gugma. Unfair, ma.
kung ibaylo ko ang akong love tungod sa usa ka demonyo. Amahan sa imong gihigugma ang gipakasama mong demonyo. Oh. Og diha magsugod ang imong problema. Ma, Son, dili pa uwahi ang ma, tanan. saman, imo na sa kong palikayon ni Carmina? Matanon pa mong si Carmina. Daghan pang mahitabo sa inyong kinabuhi. Dili ko makahimo sa paglikay niya, ma. Son, kung kamo gikitak na sa inyong kapalaran, bisag tuwa ka pas tumoy sa bangaw, magkita gihapon mong duha. Magkadayon lang gihapon mo. Anak, ayaw lang una pamugos karon. Nakasiguro ko nga kung magdako kining maong problema, kasilagan ka ni Carmina. Ma, Something wrong? Oh, ngano anak? Mura nagkitag na matyan. Komedya anak ha? Mularga ba ako? Nga nang wala mo'y tingog-tingog si mama pa. Nag-away mong duha? Oh, uwa, uy. Unya, hilom lagi. Wa ko maanad ini. Tingalig naguna-una si mama nimo sa akong paglarga anak. Remember? First time ni nga malayo ko ninyo as in. Sorry, anak. Nasayop ko sa akong moment. Moment what, ma? Nga mingawon unya kong papa nimo. First time good ni nga malayo siya nato. Mingawon man gani ko nga usa lang siya kagabi nga dili ko ikauban sa pagpangatog. How much karon nga wa ta masayod kun kanos siya mahibalik dinhi. Ako ba yung giamaman si mama nimo nak? Ako bitaw ta siya paubanon pero di man siya makabiya nimo. Di sa ko gusto nga, biyaan ni mama pa. Mao lagi na. Anak, ayaw ba yung taon pasaglis mama nimo ha? Kuyogi siya sa iyang pagsimba. Okay ba iha? Dili na kinahanglan nga hangyoon ko nimo anak pa, uy. Okay, let's eat. Pero dili ta magmingaw, ha? Okay, mubiya naman unya ka na mo pa. Ikay lead sa prayer. Excited ka na sa imong trip? Kung may mo pa lang, akong balibaran ang maong biyahe. Ayaw, uy. First time nga mabiyaan ko kamo si Carmina. Ako may angay mahingawa sa imong biyahe. Way makaatiman sa imong ilisan kung maligo ka na, paingon sa trabaho. O ilisan sa dimo inig-abot nimo. Mamiss gina na ko. Pero kinalaman yung kamot ko. Wa man ka. Dili ko mahimong biyaan ang atong anak. Nakasabot ko. Gang, Oh. Nga no? wag niyo ko. Ayaw intong pagtuo nga may gusto ko ni Franklin. Imo man ko kung ipakita ag lihok nga nakakutaw pag ayos akong utok kang. Maayo ka man unta ni Franklin. Pero imo siyang gibalibaran sa iyang pagpanangid nga manguyab sa atong anak. Kanunay mo siyang padunggon o pasumbingay nga gikasakit ni Franklin. Hinungdan nga wala siya mo anhi. Og nakabantay sab ko. Nga ka na magsulti sila si Franklin o Carmina gusto kang moapil nila. Gusto rin magdunta ko nga ma-feel nila nga welcome si Franklin din sa ato. Kung may balibad magkusang yun ni Franklin, kana tungod kay batanon pa nga tong anak. Gawas pa, dili ko ganahan nga doon na ilaing lalaki nga mahalon si Carmina. Ako raon ta ngayang amahan. Bisag unsaon mugpugong sa panahon gang. Daga na ang atong anak. May kasing-kasing siya nga makamaunang mupitik sa lalaking ang gigugma. Kana ang wala ko mahisabti. Abi nimo. Dili sab ko gusto nga palawman ang akong duda. Gang, Mahimong nagduda ko. Pero giampo ko usab nga dili unta tinuod. Kay ambot unsaon ko pagdawat ang kamatuoran kang. Gang.
ikaw ug ang atong anak ng may akong kalipay. Kung wa mo sa kong kinabuhi, may pagwa nalasab ko ni kalibutan. Uwa ka ba'y bisag gamay nga pagbati ni Franklin? Wa taon, uy, naunsa man. Okay. Granting without admitting nga wa ka gyud pagbati ni Franklin. Pero sultihan ko ikaw. Nga dili madali-dali pagpapas kining maong pagduda kang. Manghinaot ko nga may katumanan ang pangandoy sa atong anak. Nga dili siya mamahimong produkto sa usa ka broken marriage. Uy, ngano ni amang ka? Wa mo ko mahimutang nay. Sa unsa man? Sa duda ni Tita Paula. Busa, mianhi ko. Aron tug-anan ko siya sa tanan.